mga bay, kumusta mamo di ako gahapat ko ukuan na jerjer usa ka bugkos usa ka bugkos ni dagko ing bugkos bali 100 pesos ra dire murag kaning saya 70 pesos sa ato Pilipinas daghan kaayo. Kumusta mamo diha? Ako nang hinawag nga namo sa mayong kahimtang di maula gito na putol ang video na ko ato pirmiro kay kuan kanang nikalit naman siya save. Oy, iya ha. Na sige pa kog yaw-yaw din he. Wa naman di na record to kung mga gipang yaw-yaw di ay na full storage na bisa big walay so nang galeri ako nang gipang delete. Wa gihapon na kalit gihapon og save. Muto lagi ang akong tatay. Unsa man to last na to dito? Muto suko pa kaayo to siya atong adlaw nako kay kanang init kay ang ulo kay unsa ni? Na guba day ilang sakyanan na inibangga sa ilang sakyanan ba mo dito init kay ulo atong buntaga sayo gyud ko ni mata ato kay mo lagi ni mo siyang manglakaw ni di sayo ko naghimo sa iyang mga kuan sa iyang mga lawog dayon pagkahuman dahala di ana ko paabot ko ng aging ni mata siya piti na mautuha hapon naman siya ni mata muto nga kanang singa ni ini usa ning patio ning wifi bi kay kanang daghan kaayon mag-call maputol akong kuan video daghan po nag-message di ako nagtungko po din kay nagpat lagi ko aning dahon asa naman di na ako makita ninyo ay din na lamang muto na suko siya kay gisugo ba ko niya og silupin duha ka buok kay mao day na di siya ipakuha ang mga gamit sa sakyanan kay iya ding ihato dito ang sakyanan sa kuan sa unsa ni sa shop sa paayuhan mga sakyanan iyang ipaayo kay natangtang man tong luyo kana bang inibitag abri nimo anang luyo ana katong ubos niya dinhi nga ana katong naay kuan side unsa ni suga ni makikilid kadto natangtang to siya piting pagkaibuta wala itong init kay ulo karon naghulat ko sa silong nana nagandam nagkog silupin dugay magay siya ni naog di akong gihimo nagdagkot sa ako kining uling dinhi kaning uling-uling diri sus karon kay magpaaso lagi ko sa balay kay nanimaho lagi atong kuan pagkaon niya nga akong giluto nanimaho ang tibuok balay di pasuhan ako kay bawa man dayon kung mapasuhan di hala piti man niyang sukuan ani diri sa kusina gilabay niya ato akong gidagkutan nga uling ingko nga sagdi lang na diha kanang uling kanang wa pa ko kibaw kung siya iyang problema ingko sagdi lang nang uling diha kay balikan lang na nako sige tala na nagpaabot man ko nimo sa silong wala man kanina og dayon ingon siya nagdun ako isugo nimo maura di ka maghimo og lain pang trabaho ko nga nagdagkot ra man ko ana pila ra may nadag una ingon siya ayaw na sige ko diha saba diha ay na sige kanang explain diha ingko da nahilom nako ingko nga ngano man ni siya oy ana na kung nahuna na pud akong giistorya kung ano man siya, uy, manangisog magmaayo. So, muto pagawas na ako, nakasabot ko nga nung nainit yung kay mo, da ito din ay nahitabo sa ilang sakyanan. Muto, dayon, pero galagot gihapon kay ko, kay ako na gani naghulat, ako na gani ang nagkuan, ang niasa, diya sa silong, nanggahi na ginulat, ako pa kasabaan. Sige, kay naghimo man pukon, naghimo man kuglaing trabaho, kay kanila ding sayangan man ko sa oras, no? So, muto, na nakapisuhin noon ko isog kayo siya di yung pagkahuman ato gipanangtang na namutan ng mga gamit ito sa sakyanan kay iyaha lagi itong ihato dito sa shop lagi kay para iyang ipaayo itong sakyanan nya pagkahuman ato na ipangtangtang na so kay kog naong pod mukot pod akong dagway bahala mo diha gatanan sa akong dagway ngihay mo ako chinilas ko panahon na nakamidyas ra ko kay kini laging dali-dali na lagi siya kong isog na kay wa na ko nagkuha chinilas nako kay kung chinilas tuwa man dito di nakamidyas ako to tap ingon sa gawas kay ingog halahain